no sa misa niya madungog yun na nato na naagi na siya sa kanta. So Father, unsa may gipasabot niya ng Bato Balaning pung? Matag ikanta na sa offertory sa Bato Balani, no, o mag-wave kitang mga kamot, no. It always touches something sa ako, no. It's really it can be an emotional, no, emotional experience, no? Every time, yun, labi niya kung pertingdagan ng tao, no. So Bato Balani, di ba, it's a magnet, no. Since 5 years na ako hangtod karon, perting bagaa ang mga, and you will know because hangtod diya sa atubang sa basilika ang kali diya puno na sa mga atong mga deboto. So sa ato pa gina-attract jud, no, Santo Niño is the magnet, ang Bato Balani, no? Kay ang Bato Balani, di ba, ang Bisaya, ang in English Bato Balani katong di kay kuan is bato man na siya nga mo tapot o makaduol og naay metallic, no, nga una siya mga elemento nga duol Yes. sa atong batuha, mutapot siya. But nindot kay siya, Father, no, nga picture ba kay sa ato pa na gyud itay holiness within ourselves that attracts us to a holy something like holy, like the Santo Niño nga mo attract. I would even say atong gamiton ang technological terminology, no, murag na kita spiritual DNA, Yes. no, na murag adunay kung sa technology ba na microchip, no, spiritual microchip nga gi-attach sa ato because we are made in the image and likeness of God. So sa ato pa adunay homing device sa ato ang kalag na bisag bunsa balik jud kita, no? And that's the reason why ang prosesyon mo na ang simbolo sa prosesyon mo. Mubalik yun. Mubalik yun, no? Musuroy ang Santo Niño, ang prosesyon, pero balik yun sa simbahan. You go back to where you come from, no? So bisag hinahinay, no, adunay like in life, no, life is like a procession. Usahay hinay ang lakaw kito adunay man babag, no, ginababagan man ang Ginoo. So ang atong trabaho, let us pave the way, no. That's the reason why also John the Baptist came in order to pave the way. But adunay ang mga tao tungod sa atong kagawasan, atong freedom, kay respetuhon man sa Ginoo ang atong kagawasan. Yes. Dili man siya mo interview kung amo nang gusto mo, okay, pasagda na, no. Pero padahil gyapon akong posisyon. Pero sigurado balik gyapon ako sa kwan. Whether mukuyo ko dili mabalik gyapon ako sa atong, magkuyo ko na lang. So that's why mo na ang meaning. So it's not just for the sake of procession of the procession. There's a deeper meaning to it, no. So that's why ang Santo Niño, isip Kapitan General, he's doing his job, no. Musuroy siya, taon na lang iyang sa kuyo kita siya. That's why now ang atong tema is journeying in faith Journey in faith. with the Santo Niño, no. Because life is a journey. Matut pa kang San Agustino, our hearts are always restless, no. Ang ato ang kasing-kasing nag-alindasay, Yeah. hangtod makapahulay siya sa Diyos. So, ang ato ang prosesyon munang pag-alindasay nato, sige, hinay, no. Bisag pila ka oras niya na, no. Pero balik gyapon kita. So muna ang we always go back to where we come from. So muna ang adunay ang kahulugan ang ato ang cultural ug historical na siya spiritual ug religious nga kahulugan, no. We always siya ang Bato Balani, balik gyapon ta sa iya. Ang importante ana makatulong sa kahanginan kinala abri ato ang radyo. Yeah. Aron makapaminaw ta sa iya. Ang problema ato ang cellphone, atong radyo atong ginasirhan. So lain ato ang frequency. Nag-ingon na sa atong frequency 909. Lahi kita na lahi man na atong frequency. So kila nag-ingon ng Ginoo, mo nang frequency 909. Mo mabaling ka sa uban na frequency. So that's why hindi mo madungog ang iyang tingog. No? So kailangan maduol ta. So sa cellphone, kinalang ang ato ang cellphone doon sa cell site. Kung mapalayo ta sa cell site, hinay ang ato Hinay yun ang signal. Ang signal. Nangingon ang Ginoo, ang simbahan, ang punong si Ginoo mao ang cell site. So doon ta
sa iya. So, magpaduol kita permi. Mapadul pa permi. So that's why batubalani na kita sa kwan. Ayaw tanga ang ato ang microchip, ang SIM card Yeah. sa ato ang kasing-kasing. Nakapangutan ako na Father og Ma'am Joy kay mao po ni akong feeling. Every time nga I used to go to Santo Niño and hear mass, no. Mo gani akong ma-feel the moment nga magkanta na. So kung sa explanation ani nga dahil man akong feeling. I think matod po di mo ganina mao pa imong feeling every time nga kantahon na no. Murag makamagnet no. Makakuan gid og tao. Sa procession even katong mga makita gini mo nga ang pagkabaga sa tao, We don't need to explain it. You just have to feel it. feel it. No. Muna. You don't have to say it. Imong isuog Mm. ang imong pagtuo. Kuyog ka sa sug. Kuy ka sa suog. Muna siya ang Sa pagtuo. sinulog, ang sug sa pagtuo. Kuy ka sa suog sa Ginoo. Sa ato ang Dios. Father og Ma'am Joy no natay gikan ni siya sa ato ang suki sad no gikuha na nato sa Facebook account gikan ni Bernie Mac Arellano ningon siya nga I am not really a devout Catholic but I always go to the basilica to take homage every time I'm in Cebu and in a way I call it my own personal memento. Mo na iyang gingon no nga mo na iyahang pagto every time no? So siguro siya layo ni siya but every time naa siya di man higit siya sa Cebu and most niya to ang maobserbaran no labi na gyud katong mga makahibong nga every time nga mag-celebrate ta naagi mga balikbayan nga mo ani kay mo balik yun. Okay, di ba Father, naaman sa tayo gitawag nga, like, di ba pilgrim man ta, kana ganing in fact, ang parish comes from a Latin word that means pilgrimage, no, nga, murag, the parish takes care, murag na siya, di na ko kay doon sa kong Latin term, na siya ikuan niya. Munang, kanang, siguro, I think makita na to ang example, no, sa kaning devotions, like, to the Santo Niño kay, siya he's really gi-attract sad ta niya nga moba nga to sa atong parish ang atong faith kay dito mangud sa dinha ra mangud kung naata sa community nga mas strengthen sad ang atong faith kay ang witness man na in fact na ako'y i-share ha mao man ni ang term and ang paminaw ninyo karaan gud kay ni kay it was texted to me by an architect kasi architect Sarona sa Sambuan no ningon siya nga he greeted Mamangot Christmas ingon siya naa siya gi-text batubalani sa gugma sa daang tawo palangga no so mao man ni ang kwan kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang hilaba ang panghilaba is a very old kuan Visayan term no for worship or ni hangyo manghilaba in fact may numdum ko kanang mga kanang mo attend ko mga novenas patay mga inana diha naman lang gud mo makit-an Father manghilaba let us pray no or magampo nya ing siya nangayo kami kanimo ang matahumong larawan sa sulod sa kalagnamo makahimong puloy-anan kay sa tanang kinahanglan ikaw ang among dagpanan kanamo maluoy kaunta kanamo so ang nindot manggod ani it's because even if ang akong mo ni ang akong observation now I'm observing this as not as a believer but I'm looking at it as an anthropologist kay naama kusay mo split personality man ko Father sorry kayo kay kusay mo distance man ko just to really observe what but imong makitaan nga sa Santo Niño pareho ta manglimbawt gid akong balhibo you know even thinking about it nga kana bang wa jud kay makitaan nga tagsa maybe very few pero sa akong kuan nga kanaging mukanta nagay kana bitang mga first notes sa da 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 kanang inana bitaw nga mga first notes ani sa cue nga ang mga tao nagid siya transformation into a very different level no and it has nothing to do with massive hysteria kay naman sa gitawag nga massive hysteria kay dili man siya but it allows you to put in a level of worship ba nga now ikaw ni communicate ka this is now community ni ang nagampo but ang relationship is very personal no and you will see this nga kana bang kuan jud kana bitang like asking your father nga kanamo maluoy kaunta kami nang hilaba kanimo inana bitaw unya ang akong yung kuan kay gibaghuan jud ko ana Father kanang
kaway-kaway sa kamot kay before I left for Germany wa man kay di man kay ni siya uso ang mag-ana-ana sa kamot, and it's something new, no, because now mas deeper gani ang relationship, no, nga kanang mo kuan ana na sa kamot, which is really saying hello and surrendering kay di ba kung in the military Doon siya sa soul. oh There's a rhythm there. Makakita Yes. jud ka nga nagisug. Makakita ka sa mga kamot. oh nawa magikamot nga mo ana diri Yes. niya ana, no, but you will see this, but dinhi mo makita, me as the anthropologist, I'm looking at it nga, you know, this is really socialization, no, as a child pareha atong gibuhat sa San Nicolas nga gifamiliarize na, but then internally na siya process nga allows people to understand a bigger phenomena like the Santo Niño and the relationship of it, but still ang relationship na is really very personal. So makita nimo nga there's a collective, there's the community that you worship together, which is very important, but then there's also that personal relationship. Para nako makapalibot og balibo, and I would like, this is a personal note, no, nga ang akong late brother, nami baby nga, yeah, you know, magmanya gyud to siya. But you know, kung kantahan to sa akong brother o batubalaning sa gugma, basta kay muhilom gyud na siya, father. No, kanang kuan ba? And even until today, it's a lullaby because nindot man kay siya kay Ang iyang tulong mo lalabay sa nga lullaby. lull the baby to sleep. Yes, but you also lull the people to worship, but Worship. instead nga Yes. matug ka, you become very alive and very much in the present, no? Dili siya You lull it to the spirit. yes, you kuan nga in a state of worship ba, in a state nga, and there are parallelisms of this in other indigenous communities where you go, ang cultures nga they have to go into a state of kanang alternative states of existence ang ilang tawag, where they now are able to communicate with the spiritual world. Yeah. Doc Joy, Father, gamay nilang gid atong oras, mga ilang ko siguro ninyo o gunahuna ninyo. Kabahin na ning unsaon man. How should the people, especially the younger generation, celebrate the festival? Yes, Father. Ang una na ako na impression, ang nagpapaga sa Basilika, mo ang kapatanan nato. Muna ang hagit sa simbahan, ang hagit sa atong mga katigulangan, kung paano karon sila makuyog nato sa ato ang panglakaw, no, to journey, to continue this journey. That padayon gyapon sila sa ilahang attraction, no, na batubalan ni gyapon ang Santo Niño sa ilahang kinabuhi, no. Kinsa ka unsa ka ang batubalan ni silang kinabuhi. So mo kini ang hagit, mo kini ang gasa sa mga Cebuanon na and I'm so happy na ang mga atong kabatanunan sila ang nagpabaga sa hinatunta na padayon gini, no? Labi na gyud ang ato ang santo si San Pedro Calungsod, no, usa ka batanon. So siya ang maingon nato na siya ang ato ang standard, siya ato ang modelo nining ato ang pagtuo. Father Tito, salamat kayo sa imuhang pagbisita din sa atong studio. Ma'am Joy, thank you kayo. Ma'am Joy, basig na kay last nga mensahe alang sa atong mga tigpaminaw. Si kuan no na di ang ako lang giganahan, Father, no, nga, which is I would agree nga ni Father nga challenge ni sa simbahan kung unsaon nila nga mamahimo gyapong relevant ang simbahan kay ang having lived abroad for a long time, ang mga kabatununan di na gyud na manimba. In fact, gray ang simbahan, gray kayo ang buhok sa mga manimba, no, dinhi sa atua mo ni ang relevant sa kuan, and hopefully mas mahimo pa ning relevant for the young people. Ug ang ato sa tang makatiguangan, they become, or ang mga hamtong nga mga citizens, mahimo sad silang ang ilang kinabuhi ug ang ilang panultingon mahimong sample, no, para aning mga kabatanunan kay dili raman gikutob sa simbahan kung dili ato man sad nang ipuyo, no. I think the term puy-an ang kinabuhing Kristiyano ug ang pagpakita nga kung nakakuha ta adtong batubalani ni nasa Santo Niño, mahimo sa tang batubalani nga muduol ang mga tao dito dili kay magpalayo. I think that's the So daghang kayong salamat Ma'am Joy, Father Tito, sa inyong once again sa inyong pagbisita dinhi karon sa atong programa, ug daghan gyud kaming nakuha, no, atong mga kaigsoon na daghan kayong nakuha sa inyong ipaambit, no, nga pagpasabot unsa gyud ning tinubdan sa sayaw sa sinog
kung nga atong gi-celebrate karon nga panahona no dinhi sa dakbayan sa Subo. Kaninyo mga igsoon ni naot mi nakatag ninyo og pagpasabot no og gamayng pagtulunan kabahin sa ato ang gisgutan karong buntaga. Wala na kitay panahon og mga higala og dinhi natapos atong tulumanon sa ngalan sa akong kauban sa buhat si Patrick Tabadang mao ito ang production manager kang Heidi Palapar atong program director ug Ma'am Dumi Chua atong Chief Operating Officer sa Foundation sa Kinsing-Kasing. Ako nang pasalamat sa inyong pakiguban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw stasyon maayong buntag mga Bisaya. Og dinhi matapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki. Kini ang Sibianan, DYLA-AM 909 kHz nga nagsibya gikan sa Pantalan 1, Dakbayan sa Sugbo sa gahom ug kusog nga 10,000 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 kusog nga 10